Yo guys, yung pagtindanan dyan guys. Tara ko si Bunso guys oh. Bunso guys. Saya kita nag TV si Bunso guys. Hello guys. Kayo pa kayo ng TV niya guys. Si Bunso guys. Hi guys! Maglungag ta guys! I'm Mary today. Good morning everyone! Good morning sa lahat ng Naroon si Kuya guys, oh. Talaga yung mata si Kuya guys. Sa Bunso guys, oh, nagdula o kuhan. Nagdula o... Kasi pa na Bunso? Yung nagdulaan ni Bunso. Kaya ba, okay nyo? Kaya nga yan. Kaya na Bunso? Remote po ba? Play. Dulag play si Bunso guys. Play. Ang TV ni Bunso. Sayo kay Gandar. School na po ni si Bunso ron guys. School na po niya kung Migaladon guys. Parang Migaladon na po ng gamay. Migaladon. Gapo kay sa dita si Bunso guys pa oh. Kinikoy guys oh. Nalilang Bunso. Sayo pa kaayon ni Kinikoy na. At Bunso guys oh. Hindi lang Bunso. Hindi Bunso ba? Bunso, hindi dili Bunso. Anong ga? Yung pinagpan si Bunso guys. Tanong TV guys. Sayo kayo. School na po na si Bunso ron guys. Parang nang ihatod dun guys. Ay saging nila guys. Oh, hinog na guys. Guys, hinog na guys. Oh, saging guys. Hinog na. Paano nga saging guys? Binangay ni guys. Binangay. Binangay nga saging. Tugnaw sa bunta guys ay. Tugnaw bunta guys. Tugnaw kayo. Okay guys, thank you for watching guys.